Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilusgutan karong Hulyo 2, giuluhan o bugos nga pagtahan ngadto sa Dios. Ang atong teksto makita sa Mateo 6:22. Ang mata maoy suga sa lawas. Busa kon maayo ang imong mata, ang tibuok mong lawas mapuno sa kahayag. Kapaglaom, ang buhat sa Espiritu sa Dios alang sa tao dili buhat nga walay napahuom kaniya alang sa mga inadlaw nga buluhaton sa ordinaryo nga kinabuhi. Walay usa nga reliyon alang sa patigayon ug laing reliyon alang sa iglesia. Ang buhat sa Espiritu sa Dios nagalangkob sa kinatibuk-an sa tao kalag lawas ug espiritu. Kung ang pulong sa Dios gihambin sama sa nagapabiling prinsipyo sa kasing-kasing ug paghuptan pag-ayo ilalom sa tanan ug sa matag sirkumstansya, ang tao pagadadon uban sa iyang mga gisaligan nga mga kapabilidad ilalom sa pagtugyan ngadto ni Ginoong Hesukristo. Ang iyang naiusang mga gahom bisan pa ang iyang mga huna-huna madala ngadto sa pagkabihag kang Kristo. Kini maong matuod nga pagbalaan ang tanang bahin sa kasinatian na sagol sa bugos nga panagpuyon. Sila wala nagkinahanglan bisag unsa pa. Wala siya'y ginatipigan nga bahin alang sa iyang kaugalingon o pagbuhat kung unsa man ang iyang gusto. Ang kahayag sa lawas maong mata. Busa kung hayag ang imong pananaw, nahayagan ang tibuok mong lawas. Ang buot ipasabot nga ang atong mga mata, dili ang mata sa uban. Ang dagaya nga kasinatian nga maong atong pribileyo nga maangkon, atong mawala kung atong ginapaabot ngang uban magahimo sa pagtanaw alang kanato ug mugiya kanato sa atong espirituhanon nga kasinatian sa mga kitabuta. Kinahanglan aduna lamang kita usa ka pagtutok sa himaya sa Dios. Usa og nagapadayon nga katuyuan sa pagbiya sa kaugalingon ug sa kagustuhan sa uban nga walay labot. Siya nga nahigugma sa tinuod ug nagmahadlokon sa Dios naningkamot uban sa nag-inusara nga katuyuan sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Mopahimutang sa iyang lawas, sa iyang huna-huna, sa iyang kasing-kasing, sa iyang kalag, sa iyang kusog ilalom sa pagserbisyo ngadto sa Ginoo. Busa mao kini ang hitabo kung kang Inok, siya naglakaw uban sa Dios. Ang iyang huna-huna wala nahugawan sa dili putli, dauton nga pananaw. Kadtong mga determinado sa paghimo sa kabubuton sa Dios nga ilang kaugalingon, kinahanglan mag-aalagad ug mopahimuot sa Dios sa tanang butang. Unya ang iyang kinaiya mahimo nga makiangayon ug maayo ang pagkabalanse, makanunayon, malipayon ug matinud-anon. Ang matag-os kaninyo nagapuyo sa inyong inlinugwayang panahong adlaw. Nagaangkon sa inyong kasinatian samtang naglabay ang mga panahon apan kausa lamang kamo molabay dinhi sa yuta. Busa himuan ninyo ang mataghamiling gutlo kay inyong gamiton sumala sa inyong tinguha nga maunta ang nahimo sa dihang ang paghukom magasugod ug ang mga libro pag-ablihana. Ang atong Dios magahukom kanato sumala sa mga kahigayunan nga gihatag kanato. Kapaglaom, ang balaang espiritu nagabuhat kanato nga haum sa atong bulaton adlaw-adlaw. Ang iyang buhat naglangkob sa bugos nga tawo sa iyang kalag, lawas ug espiritu. Ang atong mata mao'y atong kahayag, busa gamiton nato kini sa pagtutok sa himaya sa Dios. Buhaton nato ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, higugmaon siya ug tahuron. Kita nagapuyo sa hinulaman lamang nga panahon ug kausa lamang kita mulabay niining kinabuhian. Busa atong gamiton ang atong mataghamiling gutlo nga gihatag kanato sumala sa atong mga maayong tinguha. Sa wala pa moabot ang paghukom, ugukman kita sa Dios kung giunsa nato paggamit sa atong hinulamang lugway nga panahon. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, tabangoy kami nga among ampingan ug gugmaon ang imong pulong ug himuang ang among mga mata magatutok lamang sa himaya ni Kristo ug magabuhat sa iyang kabubuton. Tabangi kami nga among gamiton sumala sa imong kabubuton ang among hinulamang panahon dinhi sa yuta. Sa ngalan ni Hesus. Amen.